na nibati mo sa mga tulong na among ipaambit ka na kaninyo. Ang uwan sa Ibanghilyo among ipadayag, ipaambit kaninyo, mga higala, mga igsoon, unsa may tabo, human nga ang tao mamatay. Dagang mga tao karon, concern kayo, unsa may tabo, human sa kamatayon. Moingon sila nga dunay pipila moingon nga ang kamatayon mao kini siya ang katapusan ning tawhanon natong kinabuhi. Dayon ingon gali sila nga kung magkinabuhi ta niining kinabuhi nga walay kahadlok, dunay gyud consequence, dunay mga mabalik nga hinako. Duna po'y moingon nga mga tawo nga human daw sa kamatayon mga higala, mga igsoon, muabot ang paghukom. Busa di kinahanglan nga andamo nato ang atong kinabuhi, mintras na buhi pa ta, mga higala, mga igsoon. Amen.